Hello. Okay, ni sab no kining paghimo na to og usa ka video para sa paghatag kaninyo og mga informasyon may labot na sa pagtuong Katoliko. Okay. Particular no sa akong pagtuong Katoliko. Alang sa wala masayot no o wala makaila nako. Okay. Ako si Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay. Mo diretso ko sa atong hisgutan karon no. Murag lapad-lapad ning topic o nang hinaot ang doon na mo'y makatunan gayod na ining lain na usab nga video recording no nga maghisgota og pagtuong Katoliko. Unsa man gyud ang matuod nga simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo. Kay nagkadaiya ang bersyon no sa pagtuong Kristyanismo. Imagine usa lang ang atong Biblia, no? Usa ray atong Biblia pero managlahi tag mga grupo tungod kay dili gyud managsama ang tibuok nga pagsabot natong mga Kristohanon sa Biblia. Ako nang gibalik-balik nga ako usa ka Katoliko pero niagi ko og kanang hapit unta mobiya sa pagtuong Katoliko. Mobiya na gyud ako. Pero wala lang madayon sa hinungdan nga na-enlighten ra pud ko. Doon na po'y gikasangkapan ng Ginoo nga mahayagan ko sa pagtuong Katoliko o mo'y hinungdan nga nagpabilin ra gyud kong Katoliko. Okay. Ang uban naghuna-huna man gud nga ang matuod nga simbahan o iglesia kana gyung ug unsa to sa pagsugod ni Kristo maura pud na siya sa atong panahon karon. Na sa may ibot pasabot nato na ay mga tao o na ay mga kaigsuonan nga ang ilang huna-huna sa matuod nga simbahan o unsa ang hitsura, unsay kinaiya, unsay dagway niadto sa pagsugod ni Kristo maura po na tan-awon sa atong panahon karon. Mao nay matuod nga iglesia para nila. O gani mao po nay akong huna-huna niadto sa dihang hapit ko mabalhin og laing relihiyon o laing grupo sa pagtuo. Kay kung tanawon gud nimo ang Katoliko sa atong panahon karon, dayon basahon na to ang Biblia, tan-aw na to ang Biblia. Lahi ra magyud kayo, di ba? Lahi ra gyud. Simple ra tong sa una, no? Panahon sa mga apostoles. Diin na sugda ni Kristo ang maong simbahan o iglesia. Pero karon very kung tan-aw na to ang Katoliko, dili na ingon nato. Dako na kayong simbahan na o mao ni ang hinungdan nganong gibiyaan ang Katoliko tungod kay di naman mao mga igsuon, no? Pagtanaw nila nga uy kalahi ra kayo ning Katoliko kung ikumpara sa panahon sa mga apostoles. Now, unsa magyud ay ang matuod nga simbahan, no? Ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo tinuod ba nga ug unsa to sa una
maura po na siya tanahon sa atong panahon karon. No, imagine no, kanus aman na sugdi ni Kristo ang iglesia niadto pang unang siglo. Unang siglo, panahon sa mga apostoles, mga 30 or 33 AD. May nga 30 or 33 AD na sa unang siglo, first century. Kay ang unang siglo, first 100 years mo na. Diba? Lahi po itong before Christ, BC man to. Now, karon na ata sa AD or Year of the Lord, no? Sa niadtong 33 or 33 AD, ngano mo yung kung 30 or 33 AD? No? Tungod kay di mo gud nagsama pod ang record sa mga historian. Kaya nagdepende man po na og kanus-a sila kasugod og ihap. Mo nang nahimuligas og tulo ka tuig. Nahimuingon 30 na sugda ni Kristo ang simbahan o iglesia, na apoy miingon 33. Okay. Ang common kayo nga gigamit nga kuan kanang kahibalo o info kanang 33 AD, no? Mo nang akong isulti ninyo 30 or 33 kay kung dili manggali maunang 33 or dili exact ang 33, so akong ipahibalo ninyo nga naay account nga 30. So basta unang siglo. Okay. Naa sa unang siglo kay kana laging unang siglo first 100 years. Gikan 1 to up to 180. Muna'y unang siglo. So, after unang siglo, lapas na 100, na po, ikaduhang siglo na po na. Okay. So, yun sa man pagkulagway yun ni Kristo ang iyang iglesia. Insakto ba ng ugun sa to sa una, maura po na tanawon sa atong panahon karon? Now, ang iglesia nga gitukod ni Kristo, mapanag-ing ragyod nato sa mapananglit sa kanang tao mismo. O ako. Nga, dili gyud na ingno nato nga og unsa ko, sa itsura nako sa bata pa ko o pag-anak nako, dayon inigdako nako, mo ra gyapon bata ra gyapon itsura. Nagingon gani ang akong inahan, no? Sa buhi pa. Ako kuno sa bata pa ko, kuan ko no, kanang puti ko no. Nya hamis wala pay mga prasani karon no. Dili pa inani. Now, sabton ba na nga tungod kay nadako nako na hinani na ako itsura, dili na nimo maparehas sa bata pa ko. Sabton ba na nga dili to akong bata pa ko, kay lahi naman ko dagway karon. Ni tubo naman ko. Okay. Now, dili. So, buta ko ipasabot, kung nunay magtudlo ba nga, moingon nga, uy, kining Katoliko, dili ni mao ang iglesyang gitukod ni Kristo kay lahi magtanahon. Kung ikumpara sa pagsukod, simple pa man to. Gani katong panahon ni Kristo, gipang tudlo, gipang appoint lang niya tong gihimo niyang mga apostol. Di ba? Dili parehas karon sa atong simbahang Katoliko karon nga kinahanglan mo eskwela gyud. Nay pila ka tuig. Inana, di ba? So, niya na anay mga simbahan dagko na panahon gani sa panahon ni Kristo, wala pa sila kaugalingong simbahan o balay alampuanan o house of worship, kay katong templo nga ilang sudlan-sudlan, templo man to sa mga Hudiyo, diin ang religion ato Judaism, no? Judaism religion, dili to Christian temple, Judaism temple. Kay yatong panahon na sa panahon ni Kristo og mga apostol, sa bag-o pa sila nagsugod sa New Covenant gingharian nga gitawag og church o iglesia o simbahan, no, sa atong
kumon nga hubad karon. Sa pagsugod sa mga apostol, sa pagsugod ni Kristo, wala pa kaugalingong simbahan ang Christianity. Katong temple nga ilang sudlan, temple to sa karaan pang religion, katong Judaism. Oh. Imagine, o magtigom gani sila, no? Nga kanang sila ra gyud sagaran matunong og Domingo katong pagkaban labi na katong nabanhaw si Kristo. Oh. Kay kung moadto sila sa templo, oh, na dito kauban nila ang mga Hudiyo gani nga wala mo dawat ni Kristo. Okay, temple man to sa Judaism. So kung atong analyson, atong unahon-naon, sa panahon ni Kristo, ang Christianity wa pay kaugalingong simbahan. Kung magtigom-tigom sila, balay-balay lang. So, sabton ba na nga tungod kay karon ang mga nagtuo aning Biblia na may kaugalingong mga simbahan o balay lang po sabton ba na nga dili na tinuod tungod kay naa na may house of worship ang mga Kristiyano. Niadto wala pa man kay katong templo lagi sa una, templo pa man to sa karaan nga tinuhuan. Di ba? Sabton ba nga kung moingon ang mga dili Katoliko nga, dili na Katoliko kay mga Katoliko ron na may house of worship. May simbahan. Oh. Kung moingon mo nga, mao na dili na mao ng Katoliko kay sa una panahon ni Kristo pa may kaugalingong simbahan ng Christianity. Kanang balay alampuanan kun building. Na kung ingon anaon na ito pagunahon na dili lang kay Katoliko mo'y sabton nga dili tinuod. Hasta pod ang ubang mga pundo karon sama sa kanang Iglesia ni Cristo nga gisugdan ni Felix Manalo, na naman sila simbahan. Gani dili nato mabasa sa Biblia nga kanang building butangan yun og name tag nga Church of Christ o Iglesia ni Cristo. Di tang kabasaan sa Biblia, no? Nga siyempre wala pa po sila kaugalingong simbahan. Kay katong simbahan lagi nga ilang sudlan-sudlan o balay alampuanan o temple pa man to sa karaang tinuan. Oh, nyawagi mabasa nga kanang nimtag butangan og Church of Christ o sa simbahan ba kanang sa tubangan. Pay mabasa nga butang Church of Christ o Iglesia ng Diyos o Seventh-day Adventist. Wala na butangi. O wala. Susabton ba na nga kining mga pundok na turon, Seventh-day Adventist, Iglesia ni Cristo, kanang mga simbahan nga gipangbutangan yung description ba diya sa front o atubangan simbahan nga kini Seventh-day Adventist, kini Iglesia ni Cristo, kini ingon na bugod di tang kabasaan na sulod sa Biblia. Di ba? So kung ingon na to pagsabot nga kinahanglan og unsa gito pagsugod sa panahon sa mga apostoles dayon kung ang Katoliko dili na ingon ana karon kay dilambo na mag-ayo. Okay. Sabton ba nang dili tinuod? So dili lang kay Katoliko ang dili tinuod, tanang mga nagtuon ron sa Biblia nga mo gigamit nga basihan nga maghuna-huna nga Kristiyano kuno nga grupo ang ilang simbahan, sila pod na apil nga ingno nato dili tinuod kay dili man ingon ana kanang ilang grupo panahon sa mga apostol. Niya pa usa kining atong Biblia karon na may chapter o verses kana bang naay numero kanang kapitulo o bersikulo. Panahon sa mga apostoles ang ilang scripture wala pa butangig chapter o verse. Then gani panahon sa mga apostoles katong scripture ng ilang paklion o basa-basahon, Old Testament pa lang to. Kay wala pa may New Testament compilation. No? Panahon sa mga apostol ang ilang scripture Old Testament lang. Kay wala pa man masulat dayon
sa pagsugod ni Kristo, wa pa man masulat dayon ang mga libro sa New Testament. Awahin naman, kano sa man nagtukod ni Kristo ang iglesia, mga 30 or 33 AD. 30 or 33 AD. Unya, sumala sa atong research, commonalis ni nga nagsulat-sulat ang mga nagsuwat sa New Testament. Mga, kung wala ko masayo, mga 40 na. 40 AD. Patas, di lang ko ka-exact ha kay di pa ako ka-memorize. Basta around na 40, 50, 60, 70, up to 90 AD. Pataas. Diya na nasulat. Then, pag sulat na, wala na magparehas og tuig din, wala pa na ma-compile. Then, mapilii sa apil sa New Testament. Gani, mga obispong Katoliko, pinaagig konsilyo, mao may ga-decide pila ang himuong official list sa New Testament. So, mo na diya nga, kung ingno nato nga, ug unsa to sa una, panahon sa mga apostol din, kung nalahi na sa atong panahon karon kay galambo naman, na may mga development, sabto ng dili tinuod, dili lang kay Katoliko ang maigo. Maigo po og apil nga dili tinuod po ning mga grupo ron, mga Protestante, Seventh-day Adventist, born again, nganong dili po sila tinuod kung gamitong premise tong kung unsa to sa una kinahanglan maura pod karon. Kay ngano man ang mga born again, Iglesia ni Cristo, Seventh-day Adventist, parehong nagamit og Biblia nga dili ingon ana ang Biblia panahon sa mga apostol. Kay katong panahon sa mga apostol, ang ilang scripture nga ready-made Old Testament lang to. Kay wala pa may New Testament compilation. Kay kinsa may naghago aning New Testament compilation? Roman Catholic Church. Roman Catholic Church. Mga igsuon nga nagtan-aw ani nga video. Mao na. Kana galing info o kasayuran nga kinsa may nag-ingon nga New Testament, sa New Testament 27 books lang ang inspired. Kinsa may gaingon ana? Katoliko. Pinagi sa konsilyo niadtong 381. Di lang sa nato hisgutan ng Old Testament kay parehas man tang uuna man na. Then wala man po nagsungi ang Protestante o Katoliko pila ihap sa ang Old Testament day may sungi ita kay sa Katoliko mas sobrag 7, kulang og 7 ka libro ang Protestante. Munang akong hisgutan ang New Testament lang kay parehong niuyon ang Protestante o Katoliko nga 27 books lang ang New Testament. Di ba? Kung pangutana, kinsa giingon ana sumala sa history, kinsa may nag-canonize, nagdeklara, kay kanang canonize, deklara man na. Sumala sa panginsusi natos kasaysayan, Roman Catholic Church ang nag-ingon 27 books lang ang New Testament. Gani sa atong panginsusi, daghan kay ng mga libro, daghan kay mga sinulat ang mga Kristiyanos, gipili ana. Niya ang nagpili ana nga mo'y moingon nga kinilang mo'y inspired, kinilang ang officialist, mga obispo. Council of Rome 381 AD, then nanay pagdason pod niadtong 393 AD sa Hippo, 397 sa Carthage. Mga obispong Katoliko ana. Nya nituo pod ang mga Protestante, born again, Iglesia ni Cristo, Seventh-day Adventist. Ito po sila nga sa New Testament, 27 books lang ang inspired. So, kung dunay mo counter ani, kinahanglan mo hatag po og evidence o reference. Ako, wala mo ko'y giandam nga reference, pero common knowledge na. Nanas kasaysayan, Kung moingon mo nga dili ni tinuod, kay wala ko'y gipakita ninyo nga reference, kay wala po ko gaandam na, ani nga video.
kamusad, no? Wala pud mo'y sumala sa akong panginsusi kanang mga misupak ani, wala po'y nakita na ko nga reference. So pag counter aning akong statement, no, gani na ay mga protestante nga na convert na sa Katoliko, usa ni sa reason nganong nagkatoliko sila, no? Kay sila mismo nakapamatuod nga kining atong gisgutan tinuod nga itong Council of Rome 381 AD isag wala na sa Biblia pero tinuod ang nahitabo nga ang Council of Rome nagdeklara pila ang New Testament books. Of course, apila tong Old, pero bisag New Testament lang kay nagkaparehas man ta Protestante, Katoliko. Parehas mang niuyo na ng 27 books. O nagtuo na nga sumala sa kasaysayan mga obispong Katoliko may gayon na kay panahon sa mga apostoles usaray konsilyo nga nahimo nila itong Council of Jerusalem. Iniadtong panahon na wa pa sila mag-canonize, wa pa sila magdeklara pila ang basahon sa New Testament. Kana lang ganing puntuha, oh. Moingon ko nga Katoliko gyud nga baruganan ang pinaka logical. Nganon, kay kung moingon ta nga ug unsa to panahon ra gyud sa mga apostol, kato ra gyud kay kung wala na, dugang na. So, ingon din silang maigo magulaan ng nasa Revelation nga ang magdugang silutan sa Dios. Ato sa nang hisgutan ng magdugang kay kinahanglan sabto na nato na kontekstuali kay dili ba naabot pasabot ni Juan diha nga sa tanang mga aspeto nga dili ta pwede kadugang. Dili ba kinahanglan kontekstual na kay kung sa tanang mga aspeto dili ta makadugang, bawal, so bawal dahil ng dugangan nato atong deposito sa bangko. Bawal dahil ng atong kahibalo magdugang, maglambo. Bawal dahil ng development. Na nag-ingon ra ba si Kristo sa Juan 14:12 nga kinsa tong buot mo sunod kanako magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siya labaw pa niini. So no, kung tanang pagdugang, pagpalabaw, supak, anong nag-ingon si Kristo ana? Juan 14:12. Nya gitagaan pa niya authority ang iyang iglesia, ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. No? Mateo 18:18. So kung dili pwede makadugang, makapalabaw ang iglesia nga gitukod ni Kristo, nganong iyang giingnan ana? Ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Di ba? Dili tao na buot pasabot ni Juan diya sa Revelation nga dili gyud madugangan ang tanan. Context to context na ang gipasabot ni Juan diha kanang iyang gisuwat sa Revelation. Kay singular man nga libro iyang gipasabot diha kinsa tong magdugang aning libroha. Unsa may libro nga iyang gipasabot? Ang Revelation. Dili kuno dugangan. Wa man na dugangan sa Katoliko. Wa man na dugangan dito unsa man na taman chapter 22. Di murag chapter 22 na or chapter 21 pa na taman. Wala na pun og chapter 23 o 24, 25, 26. Wa man na pun is Katoliko. Ang rosaryo, mga devotion, wa man na gipuno diha, lahi ang punang devotion. Kay kung moingon mo kana da inyong rosaryo, kana inyong mga pistang bag-o lang nangahimo, dugang mo na. Wala man na gidugang diha sa Revelation. Lahi man na. Dili man na mao ang gipasabot sa Ginoo nga ayaw mo pagdugang og devotion, ayaw mo pagdugang og pagampo, ayaw mo pagdugang og kwarta sa bangko ninyo. Wa mag-ingon si Kristo na. Wala gali mo ingon ang mga apostol nga ayaw mo pagdugang og mga disciplinary rules sama ng himuong requirement ng celibacy. Wa man mo ingon ang mga apostol ana nga ayaw mo ana kay kana nga pagdugang bawal. Wala. So mao na no. Kay kung dili pod makadugang, makabuot-buot ang iglesyang gitukod ni Kristo, na may mga bersikulo nga nagtudlo na to nga pwede ang matuod nga iglesia nga muhimo ana.
Kana laging Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta idili sa langit, ang inyong itugot. Oh. Unsa may example nga gidili o gitugot sa iglesia nga hituot para sa itong Council of Jerusalem. Kay sa Council of Jerusalem, naabe sila gidili o gitugot ato. Di ba? Unsa may ilang gidili ato. Sa Council of Jerusalem, nga sila disiplina nga dili paghapon ipakaon ng dugo. Valid to sa ilang panahon kay na may authority ang mga apostoles kay na may sila authority sa pagdili og pagtugot. Oh, then unsa pa to? Ang ilang giusab gali ato nga sa Old Testament God kinahanglan tulion jud ang magpasakop sa gingharian. Pero na hisgutan atong ilang council nga dili na inana, oh? Kaysa panahon ni Kristo, panahon sa Christianity, ang mga hintil nga masakop sa gingharian dili na obligadong magpatuli. Kaya kanang tuli ron wala na ni-appeal sa religion. O di ba na inausab? Nganong valid to tungod kay naay authority ang matuod nga iglesia unsa tong ipadayon nga disiplina, unsa pod ang dili na. Ang wala nila gipadayon sa Council of Jerusalem kadto laging karaan nga kinahanglan tulion jud ang magpasakop sa kingharian, wala na nagyapil. Dayon gipasabot pod sa maong council nga kuan kanang pwede na ang mga hintil masakop kay sa karaan dili man pwede. Isipon man ang mahugaw. Oh. Dayon na ditoy nangutana kanang dili pagkaon og dugo veritas. Ngano man nga ipakaon naman sa Katoliko niya sa Council of Jerusalem, dili man. Simple lang. Panahon sa mga apostoles, wala pa nila gidili, wala pa nila undangi tanan ang mga Jewish custom. Napas lagi appeal nga ceremonial observance. O kanang gitawag na to kanang kosher gani, may tungod sa pagkaon. Nga dunay isipong mahugaw na apoy dili. Spiritual nga context. Mauna nga naapa sila gi-appeal atong dili pagkaog dugo. Pero sa Christianity God kanang gitawag na tog universal teaching, wala man guna gi-appeal ni Kristo. Muna nga sa Catholic exegesis katong pagdili pagkaon og dugo, temporal restriction kay disciplinary man na siya or ceremonial practice niya. According sa Catholic teaching, pwede man usbon ang mga ceremonial observances o kanang ceremonial kanang custom o kanang gitawag na to disciplinary, no? Kay ang balaod ra gyud nga dili pwede usbon kay common na siya kanang moral sama ng Ten Commandments, ayaw pangawat, ayaw pagbuton ng laing Dios, ayaw panapaw o mga moral law nga dili na mausab. Pero kanang disiplina pwede na. No? Disiplina. Gani na ay disiplina diha nga panahon ni Kristo, panahon sa mga apostol na ay disiplina diha nga dili na siya obligatory sa panahon sa una kanang dili ka magminyo tungod sa gingharian sa langit sama ni Kristo ug San Pablo. Oh. Na disiplina na. Pero pwede po magminyo. Oh. Pero pwede po na iimpusar kana nga disiplina nga himuon yung requirement agi anang authority sa iglesia nga ang inyong idili diri syuta idili sa langit, ang inyong itugot mo nang kanang silibasi sa mga pare. Kung nalimot ko ato nga council gi-require na sa Latin Church rapod gani dili na universal rule kay sa Eastern Catholic allowed man ang ilang priest nga magminyo na di lang ta mo discuss ugayo ana kay di mo na way atong topic. Basta inana basta disiplina ganina pwede na uspon. Asa magigag authority ang iglesia na kanang binding and loosing ang inyong idili diri syuta idili sa langit. Gani dunay buot-buot, dunay desisyon, canonization ang Katoliko nga bisan ang mga Protestante nituo kana laging pagdeklara nga 27 books lang ang New Testament. Mga Protestante, Iglesia ni Cristo, mga born again,
nagtuwa na nga 27 books lang. Bisag tanaw na ilang Biblia nga hiwid-hiwiran, di ba? 27 books lang ang New Testament. Panahon sa mga apostoles, wa pa sila ga desisyon, wa pa sila ka deklara ana kay katong ilang scripture nga ready-made sa ilang panahon. Old Testament pa lang to, kay wala pa may New Testament compilation. Oh. Di ba? Panahon sa mga apostolo, sila Biblia nga gilangkob ng Old ug New. Kaya wala pa may New Testament compilation. Kanya, mga Biblia ron sa Saksi Niuba, Born Again, Protestant, Seventh-day Adventist, na ano may New Testament? O, sabton ba na nga nasupak po sila, kay naigidugang sila? Di ba? Dili. No? So, katong Revelation, no, ang gipasabot ni Juan nga dili dugangan ang revelation na wa mag-ingon si Juan nga dili mo pwede magdugang og deposyon, pag-ampo. Inumdum ko anang prayer kay doon natin nag-ingon nga nagkutlo anang revelation nga ayaw mo pagdugang. Iyang gikunik na siya anang kanabang mga prayers katoliko nga wala na sa Biblia. Na ano yun naa kanang Lord's Prayer, katong tudlo ni Kristo nga gibutang ko diya kanang sa rosaryo gani kanang Lord's Prayer, Ama namo na ka sa langit. Oh, na sa Biblia kay tudlo na ni Kristo. Pero na mga prayer ang Katoliko nga tinuod nga wala na sa Biblia, litra po litra. Kay wala man pud nag-ingon ng Ginoo nga dili mo pwede magdugang og prayer. Kay kung maunay pasabot sa revelation nga kung mga naate mga prayer wala sulod sa Biblia, di lang kay Katoliko matamaan, hasta pod ng mga dili Katoliko tamaan kay unsa man day ng prayer sa mga dili Katoliko, di ba dili memorize kay bawal man sa mga dili Katoliko, ambot dili siguro tanan. Sa akong nahibaw-an ang mga born again, unsa pa ng mga dili Katolikong grupo nga dili i-memorize ilang prayer. So kay dili man i-memorize ang ilang prayer sa to pa wala sulod sa Biblia, kay kung naa sa Biblia memorize naman na, di ba? So kung sa wayon ninyo, sa wayon nato ang Katoliko nga daghang kay mga prayer ang Katoliko nga wala sa Biblia, igo na anang revelation nga ayaw mo pagdugang og ayaw mo pagdugang. Oh. Di lang kay Katoliko may matamaan, bisan ang mga dili Katoliko tamaan ana kay kanang prayer nila wala ang pus Biblia. Kay kung moingon mo nga kanang mga prayer ninyo, born again, Iglesia ni Cristo, unsa pa nang grupo ha, kung moingon mo nga naas Biblia inyong prayer, anang inyong mga pag-ampo, kanang inyong mga pangayoon bas Ginoo, kung naa na tanan sa Biblia, di memorize. Di ba? Oh. So, kaya lang nga punto. So, ayaw ninyo, kanang kinahanglan contextually sabto na to ang Biblia. Kay kung dili na to masabot contextually ang Biblia, mo nang pataka at atakis Katoliko. Di ba? Ako, usapo ko ana sa una, unta. So, mauna. So, ang matuod nga iglesia, ayaw ninyo nawaan na, kuhaan na sa inyong unahuna nga kung nalahi na nilambo na ron, dili na tinuod. Kana lang, karasaan ng ang Katoliko karon na anay mga kanabang pagdeklara sa pagkatao ni Mary nga lahi siya sa uban, lahi sa ubang babae nga gi-estudyuhan na og maayo unsa gyud ang pagkatao ni Maria, ni Mary. Panahon sa mga apostoles wala pa. Di ba? Pero naanay mga implication, no? Sama ng pagtawag sa mga Katoliko ni Mary og mother, mama. Mga Protestante, mga dili Katoliko dili mo tawag og mama ni Mary sa rason nga way mabasa sa Biblia nga tawgon og nanay si Mary. Pero ibyo na tinuod mga igsoon na ay implication diha nga si Kristo gapasabot. Wala lang nila dawata or wa baka musantop silang una-una katong nagbitay si Kristo sa cross nga naa dito si Juan, disipulo ni Jesus Christ, din po dito si Mama Mary iyang nanay.
kaklaro kayo ato basahan ninyo na murag na sa John 19 ba na or katong nagbitay si Kristo sa krus, no? Correct me if I'm wrong sa chapter or verse, basta sigurado ko na sa book of John katong nagbitay si Kristo sa krus nga naa diha iyang mama, iyang nanay si Mary nga iyang giniatong higayon na iyang gitawag og woman, no? By the way, kanang pagtawag og woman ni Kristo ni Mary dili na sabton nga wa siya gatahod kay sa mga Hudiyo sa ilang panahon dili ingon ana ang naa sa una-una dili ingon ana ang ilang vocabulary. Kanang pagtawag og woman sa ilang panahon usa na kadakong pagtakod. Then sa Catholic exegesis pod nganong babae ang iyang pagtawag sa iyang nanay, iyang mama, instead nga ma or nay, para masayod ta nga si Mary ang katumanan, fulfillment anang woman nga gisgutan sa Genesis chapter 3 verse 15. Kanang woman diha nga gipasabot nga dili si Eva kay si Eva nahulog man to, no? Nahulog man to, nagpahulog man to siyawa. Pero kanang woman sa Revelation 3:7 o babae na nga dili gyud dili magpasakop siyawa o mo resist na kinsa man nga woman gipasabot diha, no? Si Mary man na mao na hinungdan nganong gitawag ni Kristo si Mary og babae o woman, dili na sabton nga wala siya magtahod siyang nanay. Kay kung wala siya magtahod siyang nanay ang gipasabot anang pagtawag niya woman ay supak des Kristo anang muralo nga tahura inyong ginikanan, tahura ninyo inyong inahan o gamahan. Nakasupak na si Kristo na kung sabto si Kristo magtahod siyang nanay tungod kay gitawag niya woman, ayaw ingon na napagsabot. Mao na katong nagbitay si Kristo sa krus yang gitawag yang nanay o woman. Iyang giingnan niyang nanay nga ilhang anak kining akong tinun-an nga si Juan. Then si Juan po diyang giingnan nga ani imong nanay. O iyang pasabot nga si Juan iyang giingnan nga ilhang nga nanay ning akong nanay. Diha sa Catholic exegesis si San Juan diha nagrepresent tanang mga disipulo. Natong tanan, di ba? Sa may giingon ni Kristo, himo ang tinun-an ang tanan. Niya kay tinun-an man si Juan. Unya giingnan man siyang Kristo nga ilhang nga nanay ning akong nanay. Nasa basahan ninyo katong nagbitay si Kristo sa krus, di ba giingnan niya si John nga niya imong nanay. Yang usabot yang nanay. Na gusto niyang ilhon ni Juan nga si Mary yang nanay pod. Unya kay naasa nalimot ko katong niingon si San Pablo gani nga himuak ko ninyo nga panig-ingnan. Ingon nga gihimo na akong panig-ingnan ang Ginoo. Ito pa example na ining mga apostol o mga tinun-an sa Ginoo. So kung gusto ni Kristo nga si Juan mo ilang nga nanay o mother sa iyang nanay nga si Mary, so awato na to si Juan. Asa man na natuman ron nga relihiyon, di ba? Katoliko, kay Katoliko magtawag magyug nanay ni Mary. Kay mo man ay gipasabot ni Kristo katong nagbitay siya sa krus nga giingnan niya San Juan ilhang nanay ning akong nanay. Nga gitawag niya woman. Asa mabasa nga si Juan nagtawag og nanay ni Mary. Na kay wa man puy mabasa litra por litra sabto na nga di nalang tamutuman anang gipasabot ni Kristo. Sa inabugado pa nga analysis, posibleng nagtawag nagnanay si Juan, walang masulat kay di mo puntanan na sulat. Naman na sa Biblia, dili tanang kamatuuran na sulat. No? Juan 21:25. So buhat lang na ni Kristo. Sa ubang buhat sa mga apostol, kung iapil patungwa na masulat, samaan ng malibang o mangihi. Wala mo na nasulat sa Biblia. Kaya na pong pizza nga kanus-an nasugdan ni Kristo ang iglesia, di mo na mabasa sa Biblia 30 batog 33 AD. Mga referensya naman na mabasa, di mo na mabasa sa Biblia. Kanang mga date, yung adlaw na tao si Maria, yung adlaw na tao si Juan, sa pizza ato na bago sa Biblia.
Di lang kamutuo ato nga naa sila adlaw nga tawhan tungod lang kay di mabasa sa Biblia. No way, mga igsoon. So kana ba nga mga punto ba nga maghinugtok ta? Kanang inyong mga allegation nga ang Katoliko dunay gipangdugang tinuod. Pero mga pagdugang na nga wala masupak sa Biblia. Kay kanang giingon diha nga dili dugangan ag revelation man na gipasabot ni Juan nga wa man na dugangis Katoliko parehas sa tag Biblia. Nang inyong Biblia gani gikan naman sa Katoliko. Di ba? Dayon common sense pod kung dili padugangan ni Juan tong nasuwat niya sa Revelation. So pwede ra po nato na gamiton nga principle nga ang ubang pong libro diha nga sa nakanonize na kanang Genesis, kanang palitan sa New Testament, kanang Book of Mark, Book of Luke, Book of Matthew, ug unsay naa diha kanara di na to na dugangan kay close naman na yawa man na dugangis Katoliko. Ayaw lang ninyo lagi i-out of context nga hangtod katong debosyon, dili pwede dugangan, mga pista, dili pwede dugangan. Wa man magingon. Ang kanang pista pod, kadtong karaan nga ceremonial feast, giwala na kay gipasabot man ng San Pablo god nga undangan na kay New Testament naman ta. Gitapos naman ni Kristo sa krus tong karaan. So, ang Katoliko ron wa nay karaan ng mga pista. Pero pwede maghimo og bag-ong pista. Ang premise ana kanang sa Hebrews chapter 7 verse 12. Kanang kung ilisan na ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. But referring to the mga ceremonial observances na, to mga pista nila sa karaan. So, pwede usbon. Nga kay katong ceremonial na may ceremonial tong Old Testament. Ang mga Kristiyano na po ceremonial. Kay ang undangan, gato ramang karaan. Kaya may bago niya, kinsa man po'y maghimo og mga bagong ceremonial, di ang mga bagong pare na po sa laray na ni Kristo, dili ito sa laray sa karaan. Okay, bago naman. Muna nga ang mga bagong pare, morning mga nas Katoliko, mga obispo, pwede maghimog mga bagong pista. Kung sa may bersikulo ana nga mag-justify nga aprobahan na sa langit, Mateo 18:18. Ang inyong dili syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Nabitaw ito'y ni-react ana nga dili man mga obispong Katoliko pasabot ana veritas, mga apostoles man na tinuod. Kaya niadtong panahon na nga nagsulti si Kristo ana ang iyang naatubang mga apostoles. Pero timan nga ang authority sa mga apostoles mapanunod na kung kinsa ilang mga successor pares man na sa katigayunan sa ginikanan nga mapanunod sa anak kay nasa buhat 2:38-39 ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak so mapanunod ng katungdanan. Naa po na sa buhat 1:20 nga kung ang katungdanan mabakante dunay mopuli. Opis na sa Revised Standard Version nga ang katungdanan kung mabakante dunay mopuli. Pero sa itong katungdanan ni Judas na bakante, di ba nag-elect sila kinsay mopuli? Yun na. So, kanang katungdanan sa mga apostoles, kung wala na sila, patay na sila, no? Ang kung kinsay nakasunod sa ilang katungdanan through apostolic succession, ordination, kay magpandong na sila sa kamot, parang na sila yung mga sumusunod, the same authority ang nga nila. So kung ang mga apostoles valid ilang Council of Jerusalem ang ilang pagdili o pagtugot, ang mga obispo nga sumusunod sa mga apostoles valid po ng ilang mga council. Kay wala po mag-ingon ang Biblia nga ang tuhuan nga council katulang Jerusalem. Di ba? So kay mga obispong Katoliko man ang nakapuli sa katungdanan sa mga apostol through apostolic succession, kanang connect gid ba? Mao na nga kanang mga konsilyo sa mga obispo kinahanglan tanan tumano na to. Bisan pag wala sa Biblia. Ano man? Kay ang tinuod nga iglesia na may binding and losing authority nga mauni ang wala i-appeal nga doktrina sa mga dili Katoliko.
nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo na ay binding and loosing authority. But pasabot, pwede makabuot-buot. Sama anang maghimo og mga bagong pista. O mga pag-ampo. Kung musupak gani ang mga protestante ani nga walay authority ang mga obispos pagbuot-buot, matamaan po sila apil. Kaya kana ding mingon sila nga biyaan ng Katoliko, di man na mabasa sa Biblia, buot-buot ramon po na nila, naging ang Kristo nga biyaan ng Katoliko. Wala eh. Usara yun ka bersikulo nga, tingali na ay uban, pero ang kanang klaro wag yung word nga pabiyaan, kanang sa Revelation chapter 18 verse 4 nga, biyain ninyo ang Babylonia. Ang but pasabot magud ana dili man Catholic religion ang biyaan, ang biyaan diha ang ipasabot sa Revelation 18:4 ang kadautan. Sama atong pagan empire. Pagan empire man to, kadautan man to, gisabog ato sa unang kasimbaho ng emperador. Supak na sa unang sugo. Di ta magbato ng laing Diyos. Katong mga imperyong pagano ang ilang Diyos ato kay emperador man. Di ba? Oh. Sumaw na, kanang kadautan, kasaypanan, maunay pabiyaan. Kay kanang Babylonia, God, simbolo man na sa kadautan. Lunang sa kasalanan. Ang Roma gani, gitawag nag-Babylonia, no? Panahon niya itong ang mga paganong emperador mo'y naghari. Grabing panglutos sa mga emperador pagano sa Christianity. O mauna, no? Maunay pabiyaan ang kadautan, dili ang Roman Catholic Church, no? Kay kining Roman Catholic Church mo man yang iglesia ang gitukod ni Kristo nga nganong na hulagway siya ron nga Catholic tungod kay pangtibuok kalibutan kini, no? Taas na mo kay ito mga isuon. Di lang nako ni siya tiwason. Total na pamantay sunod no nga paggama og mga video, no? Kay makapuyan po mo paminaw. Usa lang ka punto nga akong ibili ninyo ngano Katoliko mo insakto. Kay mismo kanang word Catholic identifying mark na sa New Covenant religion, no? Ngano man kay kanang word Catholic meaning pangtibuok kalibutan. Mo man ay religion nga gipasabot ni Kristo. Panglakaw mo sa tibuok kalibutan, di ba Catholic? Oh. Kanang pagtawag og Church of Christ, Iglesia ng Diyos, sulti na ni Pablo, sulti ni Pedro ng uban, kanang chosen people, 1 Pedro 2:9. Sa Biblia, ang mga apostol, kung magsulti-sulti sila personally, lain-lain nilang description, na imutawag og Iglesia ng Diyos, na imutawag og Iglesia ni Kristo, na imutawag og mga Kristiyano, na imutawag og mga chosen people. Oh, dapat ito Iglesia sa Thessalonica, Iglesia sa mga Hintil, lain-lain ang ilang pagtawag. Pero kanang yung gikan sa baba ni Kristo, unsa may gusto ni Kristo ipatawag sa iyang iglesia o sa iyang balay sa Dios. Nasa Marcos 11:17, katong ningos Kristo, di ba nasulat man na nga akong balay pagatawgon kinig alang sa ampo o balay sa pag-ampo o alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Si Kristo may gaingon ana. So kung mangita gid galing bersikulo nga kanang gusto gid ni Kristo itawag sa iyang simbahan, dili man galing iyang ngalan. Kay wala man siya miingos Biblia nga ang akong grupo, ang akong pundok, nganli ninyong iglesia ni Kristo, nganli ninyong iglesia sa Dios. Kinsa may gasulti-sulti ana mga apostol raman. Kay tinuod man po, dili mo nasupak po nga si Pablo gitawag niya iglesia ng Dios. Kay Dios mas Kristo niya, iya man sa Dios ning relihiyon nga Kristyanismo. Oh. Tawagon po nila iglesia sa Thessalonica kay naay mga taga Thessalonica ang nakabig. Si Pablo iya po ning natawag og iglesia sa mga santos, churches of the saints. No, nasa 1 Corinto 14:33. Oh. Pero kanang gikan Dios baba ni Kristo,
Kanang Marcos 11:17 nga kung balay pagkataw gunig alang sa tanang kanasuran o balay sa pagampo. Alang sa tanang kanasuran. So mana, si Kristong gasulti natuma na mo na nga kanang Catholic nga description. Giyawat-awat magaling na kinamay mga Adventist po ron dili noon tanan nga moingon nga Catholic po kuno sila, mga Protestante moingon po sila Catholic po kuno sila, pero ang tinuod nga Catholic kadtong nagsugod panahon sa mga apostol. Dili nang mga bag-o ra mga grupo nga Catholic po kuno sila kay ilang gikopya. Ang original kadtong gikopyahan dili nang nangupya. Di ba? Kasi anong fake money. Anong mo tawag kag fake na kay kinopya na sa original. Ang original Catholic yun, katong gisugdan ni Kristo nga nagpadayon hangtod karon niya kay Roman Catholic man na. Pero I tell you ha, panahon sa mga apostol, wala pa na hinganlay yung Roman Catholic Church. Wala pa. No? Kaya kanang pagtawagan ni Roman sa Council of Trent naman na. Sa New Book of Knowledge, nga nung gibutang diha Roman Catholic, founded by Jesus Christ. Tungod kay, human naman to, ganing The Book of Knowledge o uban pa mga referensya nga nung ibutang nila Catholic Church, Roman Catholic Church founded by Christ, nga di mo na mabasa litra por litra sa Biblia. Natural kay panahon sa pagsulat sa mga apostol, wala pa man tong Council of Trent, wala pa man tong First Vatican Council nga gi-assemble na ng mga description kanang gitawag og conciliar description of the church. Conciliar description. Ako sa po din nang i-explain ninyo mga igsuna. Okay. Kanang pagtawag-tawag gali og description o katawagan sa iglesia. Di man adunay kanang gitawag na to personal name of the church. Ang personal name of the church, hinganlan, ibutang diha og kinsa ang founder. Mo nang moingon si Pablo, Iglesia ng Dios o Iglesia ni Kristo. Pero descriptive name of the church, kanang mga adjective ng para sa ng iglesia sa mga balaan. Unang Korinto 14:33. Chosen people. Mga description ba? Descriptive name. Lain-lain dagana. Mga Kristiyano. Iglesia sa Thessalonica, iglesia sa mga Hintil. Mga description. Pero personal name of the church, na iglesia ni Kristo, iglesia ng Diyos. Bisan Katoliko suwat na sa mga libro. Basta personal name gani, moingon yung Katoliko, Church of Christ, iglesia ng Diyos. Pero ang gipasabot anas Katoliko, dili ng mga gitukod ni Felix Manalo, gitukod ni Eliseo Soriano, kay nganlan po niyang Church of God. Pero kana sila, iko naman na nila gikopya sa Biblia ang Katoliko. Diba ang mangopya sabtong piki? Ahaman gikan ni Eliseo Soriano ng pagtawag siyang pundok og Church of God, diba sa Biblia ang Katoliko? Kay kining Biblia Katoliko may unang gahawid ani. Kanang mga grupo ron uban, igo ra man na sila nag-translate nga naana po sila Biblia, pero gikan man na sa Katoliko. So Katoliko may original. Asa gikopya ni Eliseo Soriano kanang sa MCGI, asa niya gikopya ng Church of God nga gingala niya giparehistro sa SEC sa Biblia ang Katoliko man na. Ngayon sila nga, dili mo na amo maning pinalit ning Biblia o lagi asa man gikan, aham na gikopya, mudagan yung history. Bisan si Felix Manalo. Asa man niya gikopya ng Church of Christ. Di ba sa Biblia ang Katoliko kay ang Iglesia ni Kristo ni Manalo gani wala man sila kaugalingong translation, umbot na hunaon wa man sila Biblia, kanang ilang Biblia ang gipamalit ang source ana Katoliko man. Protestante po kanang Biblia galis Protestante gikan mas Katoliko. Martin Luther ang amahan sa Protestante ni angkon ana, ingon siya nga nadawat kuno ang Biblia gikan sa mga papist o Katoliko. So, mo na. So, mga igsoon, ang description nga
Roman Catholic Church muna gitawag og conciliar description. Kay kung wato lang kag Biblia, lain-lain man tawag, Iglesia ng Diyos, Iglesia ni Kristo. Muna, kay gisuwat na sa mga apostol, tagsa-tagsa nila. Wala na nila gideklara nga kana bang true council. Diha, kining pagtulunan mo'y na-miss sa mga dili Katoliko. Nga kanang ilang gikutlo-kutlo diha nga sulat sa mga apostol, pwede na. Pero lain-lain, dili kay usara ang description. Pwede nimo tawag og iglesia sa mga santos, iglesia sa mga hintil, chosen people. Pero naay description nga kinahanglan uyunan nato kanang gitawag og conciliar. Kanang decision gyud og council o meeting. Pero sa tong Council of Jerusalem, nganong tuhuan tong Council of Jerusalem kay decision to og council. Gadibati gani sila dito kay naay sungi man to naman to mga disagreement. Gibati sila din ugon sa decision mo to gitawag og conciliar decision. Council decision. Namo na conciliar decision. Gani kanang musupak og conciliar decision, wa sila kahibalo nga ila ra pong kung sawayon nila ang Katoliko nga maghimo og mga conciliar canonization o declaration. Kung but na hunaon sila na mampod para sa nang Iglesia ni Kristo, naman na sila mag-meeting man po na ilang sanggunian. O kung sa desisyon, ipahibalo din sa mga kasimbahanan nila. O kinsay butuhan, ilang man ang meetingan dito. O kung sa mauyunan, mo din na ilang ipasunod sa ilang mga sakop. O, konsilyar man na, ubot na hunaon. Diba? Buot-buot mo po na nila kay kumudagan ka sa Biblia, panangit, no? Ilang kumagnalan ng politiko, ha? Kay wala pa na sa Biblia, hindi po ko gusto mapolitika, no? Ang mga sanggunian ba tawag o kanang mga dako-dako sa Iglesia ni Kristo. Kung mag-eleksyon na, di mag-meeting na sila, din sila, mamili sila dito. Ilang usahan na yun, kinsay butuhan. O, pangutanan na, batos Biblia, na mayingong si Mr. X, si Mr. Kwan, mo niya itong butuhan. Wala mo ito sa Biblia. Na mabasa sa Biblia nga mag-usa mo. Pero wala dito ingon sa Biblia nga kanang inyong politiko mo na pabutuhan. Wala mong igsoon. Napod sila meeting nga ilang pa desisyon. Kung sa mga desisyonan, ilan ang ipatuos mga tao. Biblical man po na. Mo na gibuhat sa Katoliko nga musupak mo kay dili lagi way authority ang mga obispo nya nganong kamo lagi naamboy mga meeting nga paaprubahan bisag mga Seventh Day Adventist kanang gitawag og General Conference nabiya na sila mag-conference biya po na sila o kung sa mga desisyon nila unsay mga palisiya nila unsay mga disciplinary rule mag-meeting biya po na sila din paaprubahan mo na gitawag conciliar katong Council of Jerusalem. Pero for me, ang ako yung sundon nga council, mga canonization, declaration, katong grupo nga, makita gani mo sa history nga nasumpay gyud sa mga apostoles. Kay mo man ay genuine. Ang genuine gyud nga Iglesia ni Kristo o Iglesia ng Dios. Bisan pag nganlan nimo naglaing-laing ngalan diha, usara na. Katong kanunay na akong gibalik-balik ako si Silbert, itawag po kong Bobby as my nickname, itawag po ko og Veritas, di mo ko tulo ka tao kay tulo akong description Silbert, Bobby, Veritas, usara ko. Ngano nga Roman Catholic Church ang tinuod nga Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios kay historically ang Iglesia ni Kristo gitawag mong yung Catholic. Bishop Ignatius of Antioch, disciple of John, nasa iyang sulat, mabasa na ito nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo gitawag niya Catholic. Dayon, sa Council of Nicaea gitawag pudog Apostolic. Kay gikutlo tong Episodos 20 nga ang unang mga sakop, mga apostol mo ng Apostolic. Dayon, nadugangan po na og Roman sa dihang niyan tong panahon nga, nakita sa mga obispo nga, namin nag-awat-awat anang kanang description nga Catholic, namin nag-awat-awat ang description nga Apostolic.
Gani karon na ay grupo ron nga gamito ng word nga Catholic. Then maalaan na lang, uy, Catholic ko, Roman Catholic, dili. Dili Roman Catholic na. Oh, muna nga, basta mag-awat-awat na gali ng uban, ang mga authorities, mangita o description nga, idugang para malahi yun. Ito identifying yun. Oh, press baan ng kanang Central Bank. Ang Central Bank, mo na authorities nga maghimo og kwarta. Oh, makita gani sa mga authorities sa Central Bank na awat-awaton ng kwarta, mapugos sila butang og mga description nga para dili gyud kumpleto nga maawat sa mga maghimog piki. Ingon ana, mo na nahitabo pud sa mga obispo. Kay ang mga obispo na nabalakan na kay ugkoy malibog gini mga tawo asay tinuod ani ron nga sa iglesia ng Dios. Kay pangkopyaon man sa Biblia. Makauwat man, pas kudaan ng kwarta. Ganun makauwat kung dili nimo ayuhog kilatis kay ikopya man na sa original. Mo may kulor, mo po itsura mo. Una nga, unsa may buhaton sa mga authorities, mga obispo man, no? Kung maghisgot ag matud nga iglesia. Kay sila man ang successor sa mga apostol. Nagahuna-huna ang mga obispo nga butangan at tuglaing description. Roman, buot pasabot ang sentro sa matud nga iglesia, Roma na. Kay naman po implication. Katong niingon si Kristo sa Mateo 21:43 nga ang iya kunong gingharian kuhaon sa Jerusalem. No? Kay sa Jerusalem daghang kay mga supakiro ba, wa kay mahimot ang Ginoo. Mo nang niingon siya nga ang gingharian kuhaon dia kaninyo ug igatugyan sa katawhan sa ubang lugar nasod. O itugyan sa katawhan o lugar nga magmabungahon yung ayo. Nya kay kung tanaw nato sa Biblia, labi na sa Book of Acts, naghisgot yag layo nga dapit. Layo. Nya gipasabot sa buhat 2:39 na layo kuno nga dapit. Diyon sa buhat 22:21 kanang layo kuno diha gipasabot mga namuyo ana mga Gentiles. Pasado yung Roma ana. Nganuan kay kanang Roma, lugar mas mga hintil. Dahil unsahon na ito pagsiguro nga Roma gyud ang gipasabot ni Kristo nga balhinan sa sentro naa sa buhat 23:11. Katong giingnan ni Kristo si Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. So Roma ang gipasabot ni Kristo nga balhinan sa sentro. Buhat 23:11. Abi ninyo mga igsuon, katong pag-ingon nga layo na nga dapit, buhat 2:39. Kanang pag-ingon pod nga kanang lugar mga hintil ang nagpuyo, buhat 22:21. Oh. Then kanang atong concluding verse nga moingon ta nga Roma ang gipasabot ni Kristo kay pagkasunod chapter, kay katong pag-ingon nga mga lugar sa mga hintil na buhat 22:21. Pagkasunod chapter 23 verse 11, giklaro na Diyos Ginoo. Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Timan nganong Roma ang giparallel sa Jerusalem. Sa daghanang mga lugar nga naabtan sa iglesia, only Rome ang giparallel sa Jerusalem. Di ba? Di ba? Jerusalem man yun nagsugod ang iglesia nga supposed to be naa dito ang sentro, kay dito man gasugod. Kay ang mga grupo gudron, kasagaran kung asa gali gasugod, dito po ang sentro para sa ng Seventh-day Adventist, ang ilang sentro tuwa sa Amerika, kay dito man nasugdi ni Ellen White. Iglesia ni Cristo ni Manalo, ang ilang sentro, ang ilang sentral na as Pilipinas, kay diri mo na gasugod mga born again. Daghang kaing mga grupo nga ang ilang sentro sa Amerika, kay dito mo na gasugod. Bisan ka ng saksi ni Jehovah, ang ilang sentro tuwa sa Amerika, tuon kay dito mo na gasugod. Ang tinuhuan o iglesyang gitukod ni Kristo, ang sentro Jerusalem, kay dito mo na gasugdi ni Kristo. Pero iya man gipasabot nga ibalhin, no? Mateo 21:43, iyang gipasabot.
pagakuhaon nga na kaninyo sa Jerusalem o gigatugyan sa kadapit usa ka tawhan nga magmabungahon ang gipasabot ana layo buhat 2:39 buhat 22:21 lugar sa mga hintil pasado gyud ang Roma giklaro ni Kristo sa buhat 23:11 sa iyang giingnan si Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. So Roma ang ipasabot sa Ginoong balhinan sa sentro. Natuman ba yun na sa Roma? Roma 1:6-8. Kanang Roma 1:6-8. Ang pagtuo ko ng Kristiyanos nga naabot sa Roma, nadungog, milanog sa tibuok kalibutan. Prophetic na nga pagkaistorya kay niadtong pag-ingon ni Pablo ana, wala pa biya nakalukop ang Christianity sa tibuok kalibutan. Unang siglo paguto. Nganong niingon si Pablo ana nga ang inyong pagtuo nga naabot sa Roma nadungog, nilanog sa tibuok kalibutan. Kay prophetic na nga ang pagtuo kuno nga gikan sa Jerusalem ang Kristyanismo nga naabot sa Roma mo libot sa tibuok kalibutan. Matuman man gina at the future. Ug mao man na ang paghulagway sa Roman Catholic Church. Kaya ang Catholic Church, Jerusalem man to. Roma. Nabot pag ito sa Espanya. Roma. Mituyok sa tibuok kalibutan mo na tinuod. Nga ruta sa pag-spread sa Christianity. Dili nang gasugod sa Pilipinas. No? Ang uban gasugod sa Amerika. Kana bitong Adventist. Daghang nituo tungod kay gikopya ng teachings Biblia. Pero dili man na mao ang matud nga iglesia kay gasugod man sa Amerika sa Illinois kay gasugod na. Mura lag tinuod kay gikopya man ang Sabat sa Biblia o kanang kusir. Pero kung tanaw na to, ang iglesia gud grupo man na visible church, grupo organization. Gasugod sa Jerusalem, naabot sa Espanya, naabot sa Rome, ni tuyok sa tibuok kalibutan, mao man ang Roman Catholic Church. Niya, unsa ang pagkatinuod ng 70 Adventist ng gasugod mo na sa Amerika? Kanang Iglesia ni Cristo gasugod sa Pilipinas. Napoy gasugod naghan kayong sugod sa Pilipinas. Kang Eliseo Soriano, kang Felix Manalo, katong saksi sa Amerika po na pareha sa 70 Adventist. Pero kung tanaw na to sa history yung Rugayo, Katoliko na magyugi ka sa Jerusalem. Nabot sa Spain, Roma, rin tuyok sa tibuok kalibutan. Unya, konsilyar man, dapat mutuo ta. Muna the First Vatican Council, dapat mutuo ta ato katong pag-ingon, gi-asimbol ng One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Ngano mo mutuo ta? Anak kay council decision na. Mateo 18:18 ang inyong idili sa langit ang inyong itugot naapoy bersikulo na sa Biblia nga gibasyan o natunong pod nga sakto ang gibuhat sa mga obispo nga ilang naghimo sila konsilyo para maghimo og kanang gitawag og conciliar description of the church nga official final. Ang Jeremias 31:21 unsa may giingon diha, butangig mga description o mga ilhanan o mga palatandaan ang daan. Diba niya? Jeremias 31:21, butangig mga description o palatandaan o mga timailhan ang daan. Kinsa man ang daan gipasabot sa New Testament? Si Kristo, siya ang dalan. Unya kay ang iglesia lawas man ni Kristo. So pwede po tawgon og dalan ang iglesia buhat 24:14 kung wa ko masayo po. Nga ang iglesia lawas man ni Kristo, kung si Kristo dalan po diyang iglesia. Kay mapasakop man ka. Ang iglesia po mo may yang luwason. Piso 5:23 ba kung ako masayo. So dalan ang iglesia. Dili na to kalimtan nga nag-ingon si Jeremias, butangig mga description, mga ilhanan. Kinsa may mubutang di ang iglesia kay mo may gitagaan yang authority sa binding and loosing ang inyong idili sa langit ang itugot. Muna sa First Vatican Council, gi-asimbol ang gusto niyang i-appeal nga description. Wa gyud kalimti ng pagbutang og Catholic. Kay mo na giingon ni Kristo nga
ang akong balay paganganlan alang sa tanang kanasuran. Marcos 11:17. Mo nang wala gina kalimti giuna pagali. Catholic Apostolic Roman Church description sa iglesia. Nganong number 1 description yun ng Catholic kay mo man giingon ni Kristo. Paganganlan og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Wala na lang nang giapil ng kanang balay sa pagampo. Wala na lang gibutang diya sa ngalan kay common sense naman na. Kay matag building na to kay kanang atong kung figure god sa simbahan kana mang building. Kay ang Dios mo puyo sa iyang balay alampuanan, mo puyo pod sa iyang simbahan mo nang katawhan. Una nga kanang church o simbahan interchangeable na kay ang balay alampuanan pwede man natawag og simbahan. Then kana pong katawhan simbahan po na gyapon. Yun na. Then ingon si Kristo nga balay sa pagampo wala po'y musupak nga kanang building yun sa simbahanan balay sa pagampo. So mo na nga common sense naman na mo nang wala na lang nag-i-appeal kay wala po'y musupak nga kanang Christianity na ay balay sa pagampo. So parang dili pug ay mo taas ang description, wala na lang nag-i-appeal ng common sense na. Kay bisag mga dili Katoliko mo yun man pud nga nagi balay sa pagampo ang Christianity. O bitaw naghimutag mga simbahan nga kanang dito ta magsimba. O ang gi-appeal lang kanang Catholic, Apostolic, Roman Church. Kanang Catholic di gina mawala kay mo man giingon ni Kristo nga akong balay paganganlan og alang sa tanang kanasuran. O dayon kanang Apostolic sa Council of Nicaea 325. O dito po na. Ya kinahanglan man ta motuwa ng Council of Nicaea kay council mo na mga obispo man na nga nakasunod sa authority sa mga apostol. Ang inyong idili sa yuta, idili sa langit. O, mga apostol ang giingnan pero agian ang concept nga ang authority sa mga apostol mapanunod sa ilang mga successor which is mga obispo unang valid tong Council of Nicaea 325 nga giingon sila nga apostolic i-apila to ng description. Uto-uta ana kay council man na para gali nako ang tinuod yun nga Kristiyano tanang council sa mga obispo mutuuta. Kay naaman ay authority. Wa man moingon si Kristo nga ang inyong idiliw gitugot sa council ubang council dili tuhuan. Wala man. Ang inyong idiliw gitugot tanan nilang council tuhuan. Ilang niyo kalimdiha katulang pagdeklara sa Council of Rome o Council of Hippo o Carthage nga 27 books lang ang New Testament. Gituhuan ba na sa mga dili Katoliko, tuhuan na sa Iglesia ni Cristo, gituhuan na sa Badista. O, kisa may gaingon na obispo. Muna yung usa ka example nga gituhuan sa mga Protestante, Iglesia ni Cristo, born again. Nga desisyon, council na, resulta na sa council sa mga obispo. Pero ang ubang council sa Katoliko, di na sila motuo. Prasa ng Iglesia ni Cristo, di sila motuo atong Council of Nicaea nga define ang pagka-Diyos ni Cristo. The word define ha, dili na buto sabot nga dito na gisugdan pagtudlo nga si Cristo Diyos, dili sayop na sila. Kung wala pa lang unta misupak si Pare Arius, di na to i-define. Okay? Daan naman yun ang gitudlo yun sa Christianity nga Diyos si Kristo. Pero namin ni supak mo nang nag-council. Debate din. Unsay desisyon din, i-define na yun. Mo nang dugma. Dili na na. Close na na nga issue. Di na na dapat usbon. Nga tinuod yun nga Diyos si Kristo. Pero ang mga ministro sa iglesia, sabton man nila tong Council of Nicaea nga dito sugdi ng pagtulunan nga si Kristo Diyos. Dili kung wala pa noon wa pa ni supak si Arius ato, dili mahitabo tong pagdebate nila nga gi-desisyonan nga Diyos gyud si Kristo. Kay daan naman silang gatuan na pero namin ni supak mo nang mitingan then define na yon nga sa bagyo tinuod bagyo ka nga Diyos si Kristo dili ingon ang council
tinuod. Dapat tuhuan to kay council man to iglesia. Nya, tanawa nga, naarabay daghang nisunod anang iglesia ni Kristo nga abot nga hunaon, wala man ay authority na ilang mga minister to say, to supak atong Council of Nicaea. Ikatong Council of Nicaea, tinuod magyud tong grupo nga nasumpay sa mga apostoles. Nya, kini na hinuong iglesia ron grupo ni Felix Manalo, mo na hinuoy mo judge atong Council of Nicaea. Sikin sa man sila asa magikan ilang authority nga muingon nga sayop tong Council of Nicaea. Nga dito po giingon nga apostolic. Then sa Council of Trent gibutangan gidugangan og description nga Rome pasabot nga ang sentro na nas Roma. Nga sa ato pa kanang imong Catholic dia kung dili na Roman, dili na mao ang tinuod kay ang tinuod nga Catholic gipun-an man to og description nga Roman. Nya, moingon na pud mo nga, sayop mo kay naigo mo anang revelation nga ayaw dugangi. Out of context. Wala mag-ingon ang Biblia nga dili ta pwede magdugang og description kung gikinahanglan. Ang giingon sa Biblia nga dili dugangan kadtong gisulat ni Juan sa Revelation, dito dugangan. Wa to dugangis Katoliko. Ayaw ninyo i-appeal tong mga uban nga wala mag-ingon ng Ginoo nga dili pwede dugangan. Unsaon pud pagkatuman anang authority nga gihatag ni Kristo o sa Dios sa iyang iglesia, ang inyong idili diri syuta idili sa langit, ang inyong itugot. Unsaon pagkatuman ana kung walay madugangan ang mga authorities? Hatag-hatag siya anang authority haw nya wara pud ay siya mabuot-buot. Mura naghatag-hatag o gahom niya, war, dili ipagamit. Hatag ikag authority, gamito na. Mauna, no? Ang dili padugangan, wa na dugangis Katoliko. Kung na may gidugang ang Katoliko, kay wala na maapil sa dili padugangan. Prasa na mga pista, mga bagto, mga debosyon, mga pag-ampo. Kanang pag-ampo lang mo ginay ligon na kung argumento, usa sa mga ligon nga argumento nga kung bawal ang magdugang og prayer, nganong ang mga protestante siging gadugang og prayer? Ano man kay kanang ilang prayer wa man na gi-memorize. But pasabot wala nas Biblia, kay kung naa nas Biblia but pasabot memorize. So, matag ampo sa ministro, pastor, born again, maglain-lain man ang sitting, kaya di lagi bawal lagi ng memorization. Sabot, sige silang gadugang o prayer. Kaya sabton ba na nga nakasayok na po sila, kaya sige sila gadugang o prayer, kaya wanas Biblia? Dili na. So, muna akong kanang rosaryo, dugang na siya nga pag-ampo, tinuod, devotion, kay wala na ako naon sa mga apostoles, pero karon ra na kay nagdevelop, naglambo man ang simbahan. So kung muingon mo sayop na kay wa pa na panahon sa mga apostol, niya ka mo sayop pud mo kay naamon po may pag-ampo nga wala sa Biblia. Di ba? Mga igsoon. Taas na kay ito. Inya isag katulang no. Gidugangan o description aron pag-ila nga mao ni ang matuod nga simbahan. Sama sa Central Bank, kung awaton na tong mga description dito, maghimo na pug laing description ang Central Bank para dili gyud maawat ang tibuok. Wala man gyud maawat ang tibuok anang description sa iglesia, kay giawat ng Catholic, giawat ng Apostolic, giawat ng kanang usapan na diha dahil ni awat ana pero kanang Roman na daghan mang dili maawat ana, so dili gyud nila maawat ang Roman Catholic Church kay in the first place supak na sa ilang interpretation nga tawag og Roman ng Catholic. Wala ba gyud mabasa sa Biblia nga dili pwede pasiunhan og Roman ang word nga Catholic. Wala mabasa na sa Biblia. In fact, implied nga pwede kay ang simbahan gitagaan maggahom o authority ang inyong idili diri syuta idili sa langit. So whatever desisyonan sa authorities, which is the bishops, approve ang langit.
Kay klaro man ang inyong idili syuta, idili sa langit ang inyong itugot niya kay gipunan man yung nagruman nila. Balikon ko ayaw ko tuluan atong ayaw na i-connect atong revelation nga dili papunan ha kay wa gana dugangis Katoliko. Dili pud tanan dili pwede dugangan kana lang kwarta sa bangko kung tanan dili pwede dugangan nasayop na. Nya unsa pud pagkatuman atong ingon ni Kristo sa Juan 14:12 nga ang musunod niya mahimong tinun-an niya musunod sa iyang gibuhat ug magbuhat og labaw pa niini. Labaw pa. Kung wala pa kahimog balay lang puanan ang early church, maghimo mo kamong mga sumusunod. Yan. Lastly, nga versikulo akong kutluon nga dili supak ang pagtuong Kristiyano sa mga paglambo. Prasan ang gistudyuhan og maayo kinsa gyud si Mary kay panahon sa mga apostol wala man giingon dito nga si Mary Immaculate. Si Mary giklaro gyud litra por litra Mother of God. Giklaro gyud nga gi-assume. Wala. Kay awahin naman na estudyuhi. Kay naaman gud sa Daniel 12:4 kung ako masayop sa bersikulo nga moabot ang panahon nga knowledge shall increase. Daniel 12:4 kung ako masayop. Si Daniel nag-ingon tagna na knowledge shall increase. Yan si Eliseo Soriano ang iyang pagsabot anang knowledge shall increase kuan ram kuno kanang sikulara kanang technology wa biya giingon nga technology. Pag ingon galig knowledge shall increase. Dili lang kay knowledge sa kanang technology. Knowledge mong gihapon ng kahibalos tinuhuan. Kahibalo gihapon na knowledge gihapon na. Yang mutubo ko na muna ang Katoliko, makita na itong galambo yun ang yung knowledge. Kaysa una, panahon sa mga apostol, wa pa nila estudyuhi o gayokin sa si Mary. Pero ang mga sumusunod, mga obispo, gi-estudyuhan mag-ayo, mo nang ingon na, immaculate. Lara ba po yung mga implication sa Biblia na? Di nung litra po litra. Nga nung Mother of God, nga nung immaculate. Usaan na sa reason nga nung immaculate si Mary kay dapat limpyo gid siya udi gid siya mataptan og buling kay ang kinaadman nga si Kristo kay si Kristo nga kaalaman di man mupuyo sa taong bulingon mo nang limpyuhan daan limpyuhan nga di gid mataptan hawanan daan nga udi gid mga kabulingan separate topic na moabot pud ta na nga topic kanang pagka-immaculate ni Mary. Walay mabasa sa Biblia nga si Mary immaculate. Kano? Kay usa na sa development of doctrine. Katumanan atong Daniel 12:4 nga knowledge shall increase. Ayon ninyo sabtahan nga tanang kamatuoran, tanang kahibalo sa Christianity na sulti litra por litra tanan sa panahon sa mga apostol. Musupak o ana. Mu against na siya sa Daniel 12:4 nga ang knowledge shall increase. Nga moingon ka, tanan kamatuoran, tanan ko na sulti tanan litra por litra sa mga apostol, musupak gyud ko na. Kinalang kamatuoran nga 30 or 33 AD wa na malitok sa mga apostol. Kanang pag-decide pila ang New Testament canon, wa na mahitabo sa mga apostol, mga obispo na nga sumusunod nilang naghimo ana. Tungod ba kay wala na mahimo sa mga apostol, mga obispo na nga sumusunod mo gihimo ana sabton na nga invalid. So kung invalid ang desisyon sa mga obispo kay wala na gibuhat sa mga apostol, nganong nituo ang mga protestante nga 27 books lang ang New Testament nga ang mga apostol sa ilang panahon wa pa sila gaingon ana. Di ba? Conclusion. Naa di ay konsilyo nga tuhuan sa mga protestante kung dili Katoliko. Desisyon na sa mga obispong Katoliko sama anang pag-decide pila ang New Testament. No? Pero ang ubang council dili tuhuan. Para sa nang Adventist di mas lang tuwa atong Council of Laodicea nga gidogmatize dito ang transfer sa solemnity of the Sabbath.
ila man ang i-connect sa Daniel 7:25 nga out of context, no? Kato na bang Daniel 7:25 Judaism pa to nga pagtuo nga wala tahuran ni kuan sana ni Hari Antioco Epifanes kay magbuot siya giyang balaod. Gusto niya paganismo. Out of context pa, no? Na. Dili tao ng mga changes sa New Testament. Kanang mga changes sa New Testament, isipon ng fulfillment, dili violation. Ayaw na i-connect atong Daniel 7:25 kay lahi ang context ato. No? So mo na basta dili gali tinuod nga iglesia masipyat yung interpret. Una kay walay authority sa pag-interpret. Only the authorities. Kinsa man authorities, bishops. Kay klaro kay na sa apostolic succession. Kay kung walay mausab sa New Testament, parehas na sa Old, unsaon pud pagkatuman atong Jeremiah 31 hangtod sa 32 nga ang buhaton sa Dios nga bag-ong kasabutan lahi sa daan. So naagyoy lahi. Ug unsa na mga lahi sa New Testament, dili na sabton nga violation, fulfillment. Kay mo man giingon sa tagna nga lahi ang bag-ong kasabutan. Kunya ang mag-usob-usob diha kadto pong naay authority, mga obispo. So valid na mga pang-usbong sa mga obispo, gidugang sa mga obispo. Balikon ko ha, dili tanang pagdugang sayop. Ang sayop lang nga pagdugang, kung magdugang ka nga, dili ito padugangan, basta nang gisuwat ni Juan sa Revelation. O bisan pa ka ng uban. Kay close naman na, gideklara naman na, nga maura ni atong scripture, di na nato dugangan. Pero wala giingon diya nga, ayaw ninyo dugangi inyong kwarta sa bangko, ayaw ninyo dugangi inyong mga disciplinary rule, ayaw ninyo dugangi inyong balawod sa gobyerno. Wala nga giingon na. Ayaw ninyo dugangi inyong pag-ampo kay kung igo po mga dili Katoliko kay siging gadugang og ampo kay dili god memorize. Di ba? Di lang kay Katoliko ang gadugang. Oh? Bisan mga dili Katoliko gadugang. Kay kung awaton jud ang panahon sa mga apostol, di katulang Old Testament scripture mo'y hawid-hawiran, ayaw i-appeal ng New Testament kay wala yung New Testament compilation ng mga apostol. Unsa mang referensyaha nga nag-ingon nga ang mga apostol na sila New Testament gitapok na. Nga di mangali pareha so tuig na nila gipanulat. Wala mangali instruction bisag usan lang ka apostol nga atong tapoko ning mga sinulat na to, wala. Kinsa may gatapok ana, gakumpile ana mga obispo na, successor sa mga apostoles. Nganong niuyon mo mga protestante sa mga Katoliko nga gi-compile ang New Testament nga ang mga apostol wa man gaingon nga i-compile nato ning atong mga sinulat, wala. Mga obispo na. Nganong valid ang buot-buot sa mga obispo kay sila man ang nakasunod sa authority sa mga apostoles. So muna nga ang tinuod nga Kristiyanos kadtong nituman tanan sa mga konsilyong Kristiyano. Sama atong Council of Laodicea, Council of Florence. Sa Council of Florence dito purely Christian na gyud atong mga practices. Wala na gi-appeal tong temporal restriction nga dili ipakaon ng dugo kay Judaism na. Sa Christianity, wala man ay appeal ng dili ipakaon ng dugo. Unsay prueba nato nga kanang dili pagkaon og dugo, Judaism ra na siya nga rule. Wala na appeal sa Christianity. Kay ang kung maghisgot gud kag Christianity, universal teaching. Nya asa man nanudlo si Kristo og universal teaching sa gospel. Bisan pagbali-baliho nimo ng gospel of Jesus Christ, wa gid magtudlo si Jesus Christ anang kosher law kanang dili pagkaong baboy, isdang wala imbis, wala. Nasa Levitico, wala na gitudlo ni Kristo. Mo nang niingon si San Pablo, ayaw na mo tugot og nanapay musaway ninyo sa inyong kanon. Kaya wala na appeal sa Christianity. Gawas na gyud anang dili pagkaon og dugo sa Catholic exegesis, gi-appeal sa mga apostol na
Pero si James ramang gali itong gaingon na ni wala lang ko ni supak. Pero asa man nagibase ni James ng dili pagkaon og dugo. Sa karaan pa man na dili man niya gibase sa tudlo ni Kristo. Kay si Kristo na magtudlo ana. Day nabi to nag-ingon ako nga sa ato pa nasayop dahil si James Veritas. Wala po. Kay kung magdesisyon sila nga dili gyapon na ipakaon, valid man na kay naaman sila authority sa pagdili og pagtugot. Pero remember si Kristo na magtudlo ana. Pero valid to sa ilang panahon kay naaman sila authority sa pagbuot-buot. Pwede man sila moingon nga ipadayon sa nato ning dili pagkaon og dugo. Bisag wa na magtudlo si Kristo na. Kay wala pa lagi nila ihurot og undang tong mga Jewish practice. Nya mabalid pod tungod kay naman sila authority. Pero it does not mean nga ang mga later authorities nga makasunod silang katungdanan dili pwede makausab na. Nganong pwede na mausab dili na moral law kanang dili pagkaon og dugo. Only the moral law cannot be changed. But the ceremonial law o kanang unsa pa nang law diha except moral kay ang moral ra magyud di mausab kanang dili pagkaon og dugo dili na universal teaching. So kay dili man na universal teaching so pwede nang i-abrogate. Mo na nga sa Council of Florence nagdeklara ang Council of Florence nga pwede na kanon ng dugo kay purely Christianized na to atong tradition. Di na to sagulan og Judaism. Mga ceremonial services. Pero naay common nga gipadayon sa Christianity o Judaism kana arang moral law kanang ayaw panapaw, ayaw pangawat, sa padya dili magbato ng Diyos-Diyosan. Padayon na. Pero ubang balaod pwede na pang usbon, pwede pang walaon. Agi ang gahom authority sa iglesia nga binding and loosing. Nya katupong sa Sabat double element na ang moral essence sa Sabat wa na usbas Katoliko. Ang giusab sa Katoliko ang iyarang ceremonial essence kanang pagpatunong sa adlaw. Wa ko'y panahon na aron nga ako panang i-discuss. Kay mulo ko nga masupak ang mga Adventist ani. Wala pa po na ako ma-explain. Na-explain na ako ni impartial sa ubang mga video na ko. Sige lang no kung di pa nato masabtan tanan na pa'y panahon nga kung ihatag sa Ginoo nato. Hangtod sa sunod nga higayon kini inyong isuon si Silbert alias Veritas sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Bye-bye.